Napit sa kahilingan. Kabil mo bata. Kadang dako ang naigon man. Napit sa kahimayan. Kasadyan tak na. Ang kadlaw naman daw. Uy, Naigon ay Miki Pasko naman. December naman. buot sa mga manaygon me. Kung manaygon mo dapat ay lasay. Ano magbuot man kami mananaygon? Eh pagbuot. Kami manaygon namin. Ay magiging na gusto. Bye ka. Kasadyan tak na. Napit sa kahimayan. May Pasko. Oh, may Pasko, boss. Dawata. Dawata, may Pasko. Pasko na. Hindi ako dawat na boss. Daghan ikaw kwarta dire boss. Asa? Ay, pasigig balibag. Daghan kinanaygon lagi dire sa Nanaygon mga. yan, may gituyo, may namo dere o panaygon kay tanong ako sa mapobre kay kagnaw. Kini ba? Dawatan na lagi ni. Kaya di kam dawatan ni, basta matigbasa nun tika. Ha? Gumayar po na. Dawatan na lagi na ba? Sama. Ikaw balik-balik. Eh, tanaw naman ako ni mo no, marakag estudyante. Tiga ba tikag bike? Bike no. Pasuli ng bike. Para inig eskwela ni mo, di ka maglisod. Ala boss, grabe naman ang boss eh. Sus ay sige reklamo lagi, may tumagtubang kumanjog ka. Balikon pa ta kang Balikod ba ka na mo ha? balikon pa ka na mo ha. Antay, hindi ka mo dawat aning mga ka, di gani mo na kuan ha. Basig na. Balikod ka na mo ha? Ay may kinana basig. Sorry boss, sorry. Ay may kinana ha? Sorry boss. Muram ka ginusan sa mga ano. Marami. Balik mo boss. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie smokes for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the